Good morning, good morning. So, karon na pod ang panahon o adlaw sa tuang panagsimba sa atong buhay na Dios, no? Na, sige pa magagligid-ligid dia. Hayag na mata na dia og bangon na ligog sayo para dili na malit og adtog simbahan. Na, manimbatan ninyo karon kay sa isa ka simana gitagaan tag kanunay og kapiskay o kabaskog proteksyon panalangin sa ato ang buhay na Dios unya karon nga adlaw dili na to tagagi gayon, di na to tagag panahon ng atong buhay na Dios na magmahay kita sa ulay og nagsigi na lang tayo ginana tagaan atong panahon o panagsimba di atong buhay na Dios tungod kay siya ang hari, siya ang labaw sa tanan, no, ng dalaygo ng atong buhay na Dios og happy Sunday sa inyong tanan and God bless tina ligo na kay nimbatan ni karon. God bless, bye.